Yan, maayong buntag sa ako mga suki, mga FB friends na ko nakaroon akong first customer, akong suki din si Sir Renato Cabanda. Asa gani gyud niyo, sir? Nami sa Gihing. Asa proper gihing or unsa gyud na nga tuan? Oh, nara sa kanang sa Mindang, Gihing Hagonoy Davao del Sur. Oh, yan. Dugay na nako ni suki si Sir nga. Shout out sa taga Gihing ha. Atong tabangan si Sir, hinay tabang na to nga inabanan gyud sa to ang pagampo sa Ginoo. Wala may laing makatabang na to. Kunili ato ang amahan na nasa taas ga tabangan gyud nato ni. Sige, shout out sa taga Gihing ha kay hilot nako ka Sir. Okay. Di ko log. Sir. Karon say pamati na mo ron, sir. Ano rin na okay man ang kung kuan, nalang ko yan sa lawas na po sa PL na nauna ko sa inyo. Balik ko ito para na kuan po na po ang dibati. Bawasan gamay. Iuli na to tagatapan. Siya gusto ko Pinoy to rin. Pinoy niya, descendants siya niya. Nakita lang ko niya sa Facebook. Niya 5 months naman siyang walay kuan. Nagtrabaho, na-admit siya, nihawa sa hospital kay nagkadugay. Ay, ikaw may nasayod kung okay ang dili. Niya, nagkadugay marag nagdiso na minon sa Glakaw. Ang wheelchair sa Gikay Japan, padung diri sa Manila. Sugat. Gusto mo to? Pas mo sa kusog. Pahilot lang to diri. Ani lagi siya pahilot. Diba? Anak yun siya kakuan. So, salamat siya kay naadaw ko sa Facebook, nakita niya ang mga video, live, ano ba? Ano lagi ang doctor? Salamat kay sa pinadaan may 8 ka box nga chocolate. Niya akong anak, kitagaan niya o kuan, Samsung Xperia. Sugay niya gihatag, mga pila pa kadlaw, iya pag-obserbahan kung anak. Tagaan niya Jollibee, dili po mo dawat kong anak. Nalayan mo sa banubanan ng plenty. Nagyatag ang chocolate, yung kuan, cellphone. May cellphone akong anak. Yung ibalik niya dito, mga pila ka man, pagdataan po ko niya cellphone. Pila sa kabulan diri? 1 lang. 2 weeks lang. 2 weeks. 2 weeks lang, niuli na siya. Ay na yung start? dire, namay nagpa-board mami, na namay na bakante, diya sa nikuan. Good. So, ginahilot niyo kada adlaw? 3 days. Every 3 days. 3 days, 4 days, anak. Gabi siya. Ay, nagkamulako eh. Pas mo sa kusog. Kasmos ko. Kana bitong magtrabaho ta nga inig uli sa balay, ang himasa, hakbat, ligo. Bawal na sa kaning lang kay jud madugay. Dugay binon maningil. Dugay maningil sa paningil niya. Renato to sir no?
Ayo. Sama Magic serap dokter. ako lo kayo be? Ayo lollipop gon. Lipap. Mo? Ay, dara ulo lipap. Ha? Asa ba magic syrup? Right. Ang bata. Hindi na po. Dagan. Nakitaan ko, nakitaan ko. Agay. Uy.